Maayong hapon sa tanan, mga katauhan din na sa Albuera. Hibaw nako sa pamilya nga katong gipang tigbas bitaw. Nasagmuyo kami sa naitabo. Maong kutob sa mahimo sa BEPK. Ang BEPK, Engineer Ebcas, Engineer Rodrod Batistis, o si Bibot Sumalhag, si Romy Hongko, si Bilbao, Engineer Rodrod Bilbao, o si Sumalhag, o kang si Kulasito. Nag-amot-amot kami para madali ang pagdakop sa maong salbahis nga tao nga si Elordi Buko nga gipanigbas ang mga inosente nga bata. Kung si kinsa may makadakop o makatudlo sa iyang nahimutangan karon kung asa lang tago, ang BEPK isip tabang sa pamilya nga matagaag hustisya, muhatag ang BEPK og 100,000 sa makatudlo kung asa ng tawhana karon nga nagtago. Labi na karon sa mga kabukiran sa Albuera. Kung si kinsa man kaninyo ang makabantay nga ng tawhana, pwede mo direkta pag adto sa police station para i-assist mo sa ato ang pulis. Way puangod, way kasing-kasing nga tao. Ang BEPK muhatag og reward nga 100,000 pesos kung si kinsa ang makadakop o si kinsa ang makasulti o si kinsa ang makahatag og saktong informasyon na asa ni si Buko. Complete name niya? Elordi Buko. Elordi Buko. Luoy taon kayo ang inahan og bigay mayo ay magampo ta nga ang inahan maluwas siya atong iampo ang mga bata gyud. Sus, asahan na mo nga magtinabangay kita sa lungsod sa Albuera kay puhon iniglingkod nako, di lang kumusulti. Ang buhat na lang nako ang ato ang salamat ug mayong hapon kanatong tanan.